Usahay, hadlok paminawon kung doon na kay high blood. Apan, mas hadlok kung wala ka kahibalo sa imong buhaton kung kini mo atake. Higala, nganong mag-uulman ka, nga pwede man ka nang malikayan ang pag-atake ni ini. Gamit adlaw-adlaw o kalabo with garlic plus lemongrass and turmeric. Tulo kagamhanang sangkap ang anaan ni ini maong siguradong epektibo. Imintay ni ini nga adlaw-adlaw normal ang imong blood pressure aron siguradong protektado ka. Stay safe and stay away from hypertension. Inom permi o kalabo with garlic plus lemongrass and turmeric aron high blood tanggal. Ang kalabo with garlic plus lemongrass and turmeric mapalit na karon sa inyong mga suking butika. Oo, kuan ba sir, kanang ang ako, didi, mga 3 or 4 kagabi, nagngul-ngul gayud. Oh. Manain parang bukol sa ilawom ba? Oh. Karon kay, pero katong miagi na semana, nakadabat ko sa ako pensyon, nagpalit ko ng kalaborab o kaning kalabo liniment oil. Maura pa ako gihapla sir, nakuha ba ya sir? Uy, wala Wala na patong bukol. kalabong premium ram o kalabo liniment oil, imo lang gihapla. Oo, kanang ang kalaborab, wala kong naadik, dili na ko makaturog, dili ko magbutang sa ilong o sa, kanang agtang bitaw sir, o kanang sa patihanan. Oo. Ang kanang kalabulin ni Mito, kaya ako ibaniyos, ako gat na sa class. Gihaplas mo sa imong... Kuha ba ya, sir, kaloy ang gapon sa Ginoo? Uy, nakuha gyud ang hubag yun. Kuan ba ya, kanang nagproblema ba ya ako sir, kay kanang ang pagpabayot si baya ka, 8,500 baya ang bayad. Kaluyan pug ka sa Ginoo ma'am no nga kalabo liniment oil ra gigamit nga instrumento nga aron makuha ng imuhang bukol sa imuhang tutoy. Mao gani sir, pasalamat gani kaayo ko sa kalabo. Unsa man imong ikaingon sa mga naminaw karon ma'am? Ang ako ikakuan nga ang kanang nakabati karon sa ako istorya, bisan pwede ako nila tawagan kani nga ako nga number. Kana itabo sa ilang nga ani nga sa ako sakit kana lang na produkto ang gamiton. Epektibo gayud. Salamat kayo ma'am. Ma'am, pwede na mo i-on air imuhang number ma'am? 0963750811. So mao na ang kung gusto silang mangutana sa imuha ma'am kung tinuod ba imong testimony, tawag lang sila nga number ma'am. Pwede sila mo tawag anytime. Salamat kayo ma'am. Ma'am, unsa kanay pangalan nimo? Pila edad ug taga-asa? Taga Purok 1 Villa Purisima Caguait, si Emilita Salva, 56. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Calabo Plus Herbal Beauty Cell. Calabo Plus Herbal Beauty Cell. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Cell. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Cell is a quality product of Jesser Marketing. Malapit na ang big celebrations ng taon. Siguradong mapapakain ka na naman. Pero, wait. Teka, may high blood ka pala. So, bawal kang makiselebrate at kumain ng buong kainan. Pero, worry no more. May katuwang na tayo sa high blood ngayon. Uminom ng Calabo with lemongrass and turmeric herbal food supplement. High blood no more ka na. Kaya, sige lang. Let's celebrate the holiday season with joy in our heart. Be happy with your family. High blood, stay away this season. Calabo with lemongrass and turmeric. Dito ka na dahil protektado ka. Ang Calabo with lemongrass and turmeric ay mabibili sa inyong mga suking butika. Mga pakatawa sa Jesser Marketing. Kap, nakoy assignment kap ba? O siya man ang imong assignment. Bitaw be, atong tanahon. Kap, kunsay ininlis sa buta. Budoy, kanang mga in English, ayaw jud ko pangutan-an niya na. Kay blind kay ko anak. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing.
Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gihatod kanato sa Jesser Marketing, ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, ani nga napod kita magduyog, magpaminaw, maglanog-lanog, magpabati ug tikaw-tikaw mga kabisyo, my love so sweet, no? Hala sige, duyog ta sa paminaw sa tuwang programa. Ani nga napod ang inyong DJ Michaeling. O kini po ang inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini si Lolo Babaw, ha? Plus tarta sa tuwang programa karon mga taknyaw, pabati mo kanyato, kumusta yung uban kanyato diya karon nga panyukan sa ilahang pagpaniud to. O ginyaot sa gihapon inyo ang gipanyukaran po ang pagpahimsog sa inyong kalawasan. Ilabi niya sa pagtumara sa mga produkto nato diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Kini nga tulumanon giato kadato mga kabisyo, my love, sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang usab sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya nga ug virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. Ala sige mga kabisyo, my loves, for more information contact lang pod mo usab sa number ni Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. We are live sa itong Facebook page karon, DJ Michaeling nga Facebook page. And of course, diri sa ito ang Facebook page sa Calabo Herbal Product Jesser Marketing. Like, share, follow mga kabisyo, my love so sweet. Pabati mo diha kanato, ha. Og good morning di ay, no, ilabi na sa mga naabot sa tong pagsibya karon mga takna diha dapita sa 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol, Line FM Banat Cagwait, Go FM Trinto, Line FM Barubo, Kings FM 88.8, Pipino Mass Media Unidad Cagwait, 99.5 Gold Bayugan, 94.1 Big Radio Bayugan, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, 88.3 Line FM Badas Placer, Real Radio San Francisco, The One FM Marihatag Surigao del Sur, and The One FM San Miguel Surigao del Sur. Maayong buntag or maayong udto kanatong hurot diha karon. Hinaot nga malipayon ang ato ang kabuntagon, labaw na sa kaudtuhon kay tungod nabuhat nimo imong mga trabaho, no, nahimo nimo imong mga buluhaton, imong assignment nimo natiwas nimo pudusab. Ala sige kung bati ta kay tungod dapat himsog og nasa saktong panglawas, no, kuanta kining energized and of course abtik, diba, abtik tas tanang mga pitik-pitik diha. Kaya lisod na mapitikan. Ganyan, dagan na pag mamitikay karon. Ilabi niya dyan sa mga kadalian niya, no? Mamitik sila sa tuwa, matinghalan ta. Ay, na-post naman sa Facebook. Aman lang ko, nakaposing. May dyan, yung minor. May datong nakaposing ko niya, dako kaya kong push on, ha? Kamu, ha? Otro gani mo, ha? Saba mo dyan kay para makaposing ta, ha?
Anyways, mga kabisyo, my love, so sweet nato diha, lolo baba, paminaw mo ni ini ha, labi na katong mga wala pagyapoy, uyab diha, kaluoy, batawon ninyo. Okay ra niya. Daghan niya siya. Kapoy kanyang ngay uyab, samo kanya sa kaimtang, sa tuang paminaw, sa tuang malinawong kinyabuhi. Lisoy kay mangitaw, babae nga, kuan bitaw kanyang, dili man tarong, pero namanggoy daot. Pero kanyang mas mupili og malinyawon nga pamuyo ba? No, dili gubot. Unsa man na sadya may kiling. Ani ay mga red flags mga kabisyo my love sa mga dili angay nimong i-date nga klase nga mga babae. Tulo lang ka box, simple lang kaayo ni tanan. Paminaw mo ha. Kuwag papel og ballpen. Char. Anyway, sumuni siya. Una, mga babaeng daghag amigo nga lalaki. Oy, tama gid po noon, ha? Mga babaeng daghag amigo nga lalaking ano, pwede nimo maka-flirt na sila. Okay raw, may problema. Pwedeng gabasyon. Ismiring ho yun. Sigo po niyang sabaw, ha? Tapos, pwede mo na sila maka-flirt. Pero dili ka pwede makig-serious relationship ana sa iyaha, no? Kay katong mga lalaki nga iyahang mga amigo, gapaabot lang tong makabinta gid pud usab. Daghan kay sila. Kasi makabinta lang gid ni, alam na. Kabalo ba sin puday tuod no na kuana, nagabas na. Gani niya. Hilig ba kaya sila mga atensyon sa mga inganya, kanyang mga inganyang klase babae bitaw, hilig kay atensyon sa mga lalaki nga amigo nila. Mabutang gid kanya sa pangit nga sitwasyon ba. Tama jud ka lolo baba, pero mo ni ang kondisyon. Pangutanon nimo siya una. Kung gusto ka og seryosong relasyon, either biyaan nimo na sila, may mga guy friends, maglikay na ka sila, di na ka makiguba nila, o mag-commit og serious relationship sa kuha. Ana aling mohang ipangutana sa iyaha. Kung dili siya katubag ana, ug masuko pa noon siya, ayaw na siya dawata og biyae na. Wala gid siya interest, sugod pa lang. Naman siya feelings pero dili siya faithful sa imuha, kumbaga, no? Walang na siya. Kaduha mga kabisyo, my love, so sweet. Babae nga hilig mag-party-party, no? Grabe po. Kita man tayo, hilig man tayo mag-party-party. Okay lang man na siya, party-party, laag, panagsa, with friends, no? Pero ang problema, kay murag maghilak ang gabi pag dili siya makalaag. Kapurma, permente. Pag mulakaw mo, palit lang tuod og sibuyas. Murag nag-night mo, night out party, kay tuod, pag umagpalit, lahos. Diba? Present sa tanang mga bar, bisag asa, murag ilado na. Sa hilig og mga night out party, pero maabot lagi po ng sumula na niya, no? Pero mo lagi sad katong tayo mga aggressive pa siya na mga ingana, ayaw sa gid pakiguban na siya kay wala pa na siya sa iyang stage na makigseryoso relasyon sa imuha, no? Diba? Katulo, kadang wala siya respeto sa imuha. Kung ikaw nga lalaki, matured na ka sa mga inganang botanga, no? Labaw na ka na makig-away, kapuya na ka, wala na kay kusugan na, no? Mahuli sa balay niya, tapos singag-singagan ka, diba? Sultian mo siya, musulti po siya mga pangit nga mga storya, nga mga bastos, mga makapasakit, diba? Pamalikas, ng uban pa, pahawa na lang daan yan, kay di mo magmalinawan, magsige na lang gid pud sad mog away ana, no? Toxic kay nang relasyon padulong ana, kabisyo my loves. So pili ka o babae nga dapat kanang muunong gid sa imo, ha? Kanang mo comfort nimo, mangumusta nimo, mutawag nimo niya, tapos ikaw pud sad sa iya, ha? Di lang pud ka magsigig pakapwa niya. Paabot ra pud kag hungitan. Kung babae biyaan pud ka either way, no? Kanang it takes two to tango, manggod. So, kung sige ipakita niya, i-times 2 po di mo og balos
Diba? Ikaw po sad kung say pakita nimo sa iya ha, same po sad ihang buhaton sa imo. Ana lang gud bawi-bawi ba? Laban bawi. Pero kung sa sugod pa lang kabisyo ang imuhang apasan na siya kay maot ganong pagdanasa. Sige, kung mao man imong gusto, di tilaw-tilaw lang man. Pero pag nga na tilaw-tilaw lang imuhang pakay sinugdanan, ayaw gina siya pakig-ubani. Ayaw pakigilasyon na siya ha kay bisan tod naibog na ka kay seryoso na kuan siya kaning maayo na siya no, tarong na siya no. Pero ang problema kay sa sugod wala man kay feeling sa iya ha. Ginatundo lang nimo siya. Kanay mga feelings nga ma-realize nga oy, love day na ako ni siya. Nindot ni bayani. Either tawag na kining later on mawadaan kaya po kag feelings sa naniya oy. Gani, biyaan kaya pa na ni mo siya kay makita na po kag laing putahe, ha? Realize po ni mo nga, oy, time sa sumol naman. Laing mga nganyang klaseng tao, kanang pirmi man ni katulong ilong, murag nagi kwarta mabot sa kuwa ba? Anya, siguro na may kling nyo. Basin siguro lulubaba, basin nagi na inga na gyud tuod. Wow, sana all. Babati mo, may buntag ni school dyan, mayong paglanog-lanog. Ilabi na po siya sa mga ubang kabisyo, my love, so sweet na itong nabot sa itong pagsibya, kanya ito karong mga oras ha. Basta importante sa malaga, gani, no? Pag ma-stress mo sa inyo ang kinyaboy, maghaplas lang tuod mo. Kining Calabo Plus Herbal Oil Liniment na to. Asulbad niya sa mga labad-labad ha. Kay labad ka niya yung uyab niyo mo sa among kastanan. Pasig ma-stress ka diyan. Pag ma-stress ka diyan, manggawas ng ubang mga nagkalain-lain mga sakit niyo mo. So may nang manghaplas ka diyan para malibyuhan ka. Haplas sa liniment ka numero 1, aprobado, garantisado, Calabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Huwag tang sa panyuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, o uban pa. Mupatay sa kutog, mumoisturize sa panit, humutog sakto sa kainit. Bugnaw, nindo sa paminaw, insect and mosquito repellent product. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw magkalabo premium rub kanya, hala sige, padayon ta. Katong mga gusto o pampahamis nga kutis nga gwapa. Para sa mga kagig-kagig og baho sa lawas, panyabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o pampabata sa kutis, Karisma Kojic Soap lamang sinta. No? Para sa pahamis o pandipensa sa kutis, mag-Karisma Kojic Soap with sunblock protection. Muna siya nindot karon. Kiniga ito sa Jason Marketing Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian 2 dash kumusta tang uban diya karon nga nagapaminaw sa tuwa no? Ilabi niya katong mga uban kanya tong kabisyo my love so sweet na to diha nga pulki sa ilahang mga trabaho, di ba? Nakita ba nimo sa balita karon ang paborito nimong salida nga kuan? Kadaud to. Nga Itbulaga. Kuan naman dito, fake news naman dito may kiling. Gani, fake news daw to nga mag-reprogram sila, no? Pero ambot lang sa kasayuran gito ni ini. Ang tag-iya day ni ana lulubaba katong napriso dati si Halushus. Di day basta-basta ni silang pamilyaha day, no? Oo. O day gyapon nga nakagawa sa ilaha sa prisuhan kay all powerful man ay gayusat. So katong mga ubang kabisyo nato, no? Dahil lang sa muna ta sa tuwang panag-uban sa gihapon alas 11:24 na sa kaudtuhon. Duyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga taknaa kaduhang yugto. Alright? So kato mga gusto makabalo og dugang impormasyon ilabay na sa pagpahimsog, pagpalagsik sa kalawasan, Calabo bakatangin ninyo and of course bugok ka na bang? Dito sa ang programang Totok Pakatok sa Udto. Pauban ninyo mga kabisyo my love so sweet kini ang inyong DJ Mike Killing. O kinyi po yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kinyi si Lulubaba ha.